Hinumdumi nga kaniadto, kamong mga dili Hudiyo makasasala, nga matod pa sa mga Hudiyo, dili tinuli, kay sila gud nga mga Hudiyo nag-ingon man nga sila tinuli, nga sa ato pa gituli sa tao. Kaniadto nahimulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo, ug dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. Wala kamoy bahin sa mga kasabutan nga pinasikad sa mga saad sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Nagkinabuhi kamo niining kalibutana nga walay paglaom ug walay Dios. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Hesus. Kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Kay si Kristo gayod mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo ug ang mga dili Hudiyo nga usan na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Gihimo niyang walay bili ang balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan ug mga kalagdaan niini aron gikan sa duha ka kaliwatan, mahimo ang usa ka bag-ong katawhan ug sa ingon makab-ot ang pakigdait. Pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, giusa kita niya diha sa usa ka lawas ug gipasig-uli ngadto sa Dios, ug sa ingon ni ana gitapos niya ang pagdinumtanay. Busa mianhi si Kristo ug gisangyaw ang maayong balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Pinaagi kang Kristo kitang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, makaduol sa amahan diha sa usa ka espiritu. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga kauban na sa katawhan sa Dios ug mga sakop na sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran mao si Kristo Hesus. Diha kaniya gitukod ang tibuok balay hangtod nga mahimo kining balaang templo sa Ginoo. Uban sa tanang magtotoo, kamo usab nahiusa ngadto kaniya, diin nagpuyo ang Dios pinaagi sa iyang espiritu.